Oy, pre! Asam ka? Tim kagikan dalam kan sako. Oh, pre! Ay, sako regot. Apa itu dia kagikan, oy? Dito dagat pre oy. Itu gagat? Oh nanginas lagi yung takon ya. Apit sa kong pamana pre. We. Gua. Minus kay pre oy kay. Wa nga mga kasag pre nga. Nira lah ko sa arbi. Ari tarik sire. Tay muron tak guli kuranan oy. Dili kuranan ari akong gi kon gi. Wah, butong ay kainog kamay be. Ang Uber? Ngober kamay ra kon. Sige pre. Salamat kay pre. Potay. Dadam kay sako lagi. Mo ra yung kuha. Pana ni pre oy. Kada kong binuang. Ay, pre dito gagat pa kay kuha pana ra. Pakita ko na tayong pana ko. Ni pre no. Binuang ay mo hapres ko lapom lagi ni. Kana dito na pre. Oh, may ni pare sa dito. Dito kag gagat mao ni mo kuha nga. Yung kana nga saga. Nangasag lagi ko pre nya nakadako ko. Kasag nya pag kuha na ko daot man. Balik kag buhi pre oy kay Matay daot man. bro Kasi ko kung matikaon siguro tong kasaga bro. Ang kaon yun. Kaya Maura gina ako na da pre. Pana na kita pre. at ablihan pre. Yan ang kuha kong baso pre. Diyan sa kape. Ba. Oh sige. Saan na may para cheeser? Kape. Ay mo muna itong kapo noon. Gaya mo pre, uhaw na kay ko layo kay kog lakawan. We. Kuha sa pre. Okay muna. Patay gagmay rin kasagi mong nagkuha de. May kay pre oy. Nga naman na mo mainom. Ha? Ano naman na mo mainom? Uwa mo ko ikapulutan pre. Punta nang gidanang panaa kay akong ipulutan ug na ko'y kuha niya, wa mo sa ko'y kuhaan. Uli lang pre. Patay pre. Ako are. Ano na pre? Salamat kayo. Huwag sa kon mong putang yan. Oh, ayuha na nyo ga. Tagay god pre nga hayag paron. O lagi pre. Sao ni pre na? Ano pre? Lingkod na pre. Saan niya pre? Magikan pre nga. Nakita lang kag ni ga. Dam kag sako. Ay di dagat pre ay nya. Nya. Nakakuha ba yung tako gamay pre? Dagko ba yung ta bro matay. Pag tan-aw na ko pre daot man pre. Ako lang ag balik pre oy. Daot yung kasagran. Pre kay doon ba ya? Di ba sila kasuro-suro ito ilang dagat niya? Di sila kitag kaon. Manggawas ang kasanga. Kanam ng hayag ang buwan. We. Hilom de pre ay dum good town. Noy asaw ko mo to ana. Danaw na gitong niagi gabi nga dito kog dagat na nangasag ko nga. Kurti madagana na kong nasugatan nga kasag nga kurti patambuka. Nagdabag flashlight ka panon. Nasag ka daw flashlight. Yan ito yung nakita. Ang daot ndo. Nah, basin ka tong mga kasag imong na dakpan pre. Para auto sila maungwa sila ka charge sa ilang flashlight. Na, nanggawas na saning mga boat mga buang ay. Naade kuryente yan ng dagat nang magdamag flashlight ng kasag. Saan nila pagkita dagat kung ngit-ngit yung gabi kita. Oh, tamatay binuang naman ng inyo pre. Binuang boat na gina pre. Nagawas na gina yung boat. Ako kayo pagkainom. Patay binuang ginay mo pre Jerek. Inom daw yung Prenole nga naaday kasag ng magdag flashlight. Binuang ginay mo ha. Ikaw Prenole, dugay-dugayin manggigang panagat. Kung tanda ako nimo. Naglibog sa ko pre. Naglibog ko. Mao ni ako ipangutana nimo og nakakita na magag isda nga matog. Paga. Matay sa niyong pangutana pre. Pero lisod-lisod gina pre. We. Di nga. Lisod oy. Pero matay. Tubaga na pre, katubaga Matay na. pre. Taon-taon naging kong managatay pero wagi ko kabantay pre nga matug ba ng isda? Kay sukat-sukat, wagi ko kakitag isda nga nagdagbanig pre. Ginoo. Grabe sa pladuha. Bitaw pre, bitaw na pre. Lapon sa mga buwang slide pre. Tagbo ng flashlight. Ikaw pa rin Lintoy, di ba? Sa una, managata yung puga. Ah. Managatay pre, dugay kong nagatay sa una pre. Tay na ka pre nga. Kanang gikan resibo. Lapangon ko nagpadung tubuhol. Langoy ra pre. Na. Di mo to. Bintay pati na nang butbutan sa Lagi pre. Hindi kam to. Binuang naman mga Pre kam to pre. Langoy ra? Langoy ra. Sige na. Oh, pag hapit ko apot ball pre, nibalik pag yung pre. Kay We. di may nabi. Nabilan akong ID. Ngita mag-vaccination card dito. Yan langoy ra sa kapanong pre. Balik ko. Balik sa gamay. Ana di ka mo to. Ito ka na pre, nulay. Grabe naman sa nang pagkabutbuta. Basin siguro. Oo, lagi na pre.
Basin siguro dias libro rin mo nakita. Nah, digi pre. Ako Eh, ginagsuwaya. sibog buhol dool ram na og aris libro. Nah, digi lang ko ginagawa. Pag man ato, gitabog na po ko ng Negros gikan diri sa Tampi. Sa Dapit Uslo. Siya sa pre ay kimatay mo binuang naman na imo sabi pre oy. Perti na yung pagabot-buta na pre. Ako pre, na ako ipangutanan nimo pre. Usam na pre. Matay pre, taon-taon lagi kong balik-balik og dagat pre ba? Oh, Karon pag ko makapangutanan nimo ani. ang sa kanina. Nga naman pre nga kung mutao pre, dagan man tubig sa dagat pre nya. Ug munas pre. Matay mugamay mang tubig pre, asam na padung pre. Pagana pre kay ka magibut-buton di kay ka. Kaon di ka sa butbut ka. Isu-isu gina pungutan na ha. Ay si katawa pre, bitaw seryoso ito nang untabi no pre, kinahibong ko ana bitaw pre. Kana pangutana pre. Minaw ta. Okay, wasa naglibot. Wasag ko kay bawo na pre. Asa na padung ng tubig. Pre kay kining ako bitaw pre umugahi pre. Mahibong sa ko pre kadi nagikan ni bukog pre manggahiya. Talaga. Oli ni. Inigwa na. Inigkuyo sa pre mahibong sa ko asa ka to padung tum bukog duwa gali. Wasag niyo ko pre. Video ang ina. Lagi ora. Pastilan banaha. Nag-inom na sad. Hapit na lang taga-adlaw nag-inom. Muli na balay. Manghipo sa sanina. Napula na ko na yung banaha. Oh no. Hindi pre tinuod pre. Awa sa ko kibaw ka sa padong. Wag tayo padulungan na istorya pre. May pagmanguli ta ni pre. Pag kanding iglalawig pre. Ano Ano ko niyo pre? Sige, kinanguha naman sa kugbutong pre. Ulit pre. Pre muli na sa ko pre. Dalong pre kung pana pre, kay maadtong dagat pa. Sige pre. Adlaw pre. Ay, halang lagi, tira lang magi. Tira lang lagi. Hindi ka po na ko na kinabiya. May bana si Gilagino. Kapil ng taga-adlaw. Ay, hingos na kasi nina. Ulayas ka, day. Ay, tawag layas. Ay, layas. Day, kung sa'y layas. Kaya mo naman yung gamit. Ikay layas. Layas. Kaya mo naman yung gamit. Asa na padung ng tubig. Pre, kay kining ako bitaw pre umugahi, pre. Mahibong sa ko pre. Kadi nagikan ni bukog. Pati manggahiya.